Pader! Tay, nausap ni Pader, tay. Ako lagi sila no. Ano yan? Bakuan. Ha? Dagdag na ubuan na, dagdag hanap siya. Saan? Noy! Noy! Uy! Ano? Noy! Unag! Galing ka! Si Tatay Noy, Oo! nakadaog sa luto. What? Ay, hindi naman! 50. Kagamay di ay lang 50. Ako no yung 50. 50 milyones ang nadagaan ni Tatay. Kasi ang numero nga gitayan sa luto. Sabi pagpahibaw na ni tatay nga, sakit yung raptog kasing-kasing. Wala nga ni problema. Noy, kay ag si Tatay, makahibaw siya nga, nakadaog siya 50 milyones, niya masakit naman siya kasing-kasing. Basin niya atakihon si Tatay. Ha? Ano? Abay nung maayo tayo og kuan. Naman siya amigo nga pare, niya katong pare maayo man na siya muwali. Mas maayo siguro tay nga. What? Si Pader mo atong pasultihon ngadto ni Tatay. Kay maayo man ng pare mo kuan, mo pasabot. Oo, karon di siya katakihon. Oh, aron di siya atakihon. Sige, mas ingana na lang. Ana na siguro. Arong sus ginukog makahibaw si Tatay nga nakadaog sa 50 milyones atakihon niya mo. Ano ba kasing may lang si Pader gi mo pasabot niya. Sige, pari na lang. Pare, niya ato-atoon. Ato-ato dah. No tara, ta. Giyahe ko Lord, kaya ako'y misahan nga patay. Dali taga bisi. Alas. May lagbabtan na to sa padiro. Malig na siyang kubito. Dara ba misahan ka? Batirok na ay misahan ka siya. May kayo ako tangad tusuan. Pader, Saan? Pader, bless me Pader. Pader, bagay kay nakita ka na mo Pader. Unsa may ato dito? Si kuan ba Pader ba si Tatay Lucio ba Lucio? Oh, ako amigo. Kanang nakadaog luto. Pader, 50 milyones siyang nadagan. Uy, kung Oo kasulti. niya, pader. Sus ginawa mo na imong Isugdig, pahibaw na. mag-isuding pahibaw ni Pader kay masakiton siya kasing-kasing. Kung masakiton kasing-kasing sa Pader may nang ikaw mo sulti Pader kay kumaumang gyud ka mo pahiluna og istorya Pader kay pare ko ka. Sige, lagi na, pader. Mo ni yung ticket Pader, mo ni yung ticket ikaw na lang pakita niya. Ikaw na lang yung istorya gyud niya Pader nga. Wala, pader, kay... Ginagadaog Kada kong kantidad ba din ani? ako lagi kayo Pader 50 milyones Pader sus Ginoo pahibaw siya ticket atakyo kasing Pader. Pader to siya siyang Kasi garden. yung garden, pader. Doon. Oh, sige, atong aton. Oh, tara, Pader. Tara. Pagod akong kamatis, puhon-puhon, mapuslan na yun ni. Luyan mga bata, magamit rin hapon nila. Lagi ni magkinugihan ta kay naagi harbison. Pader, ilang garden. Nag-atong kalakaw. Yan gyud akong amigong Lucio. Kung lagi may lagot ko na ka, Pader. Pader, Pader. Permintig yun siya siyahang kuan, Pader. Ihang lagi. Kapihan gyud ni si amigong May Lucio. baka lakos natin, hindi Pader, ka ay. toras kuan. Toras kay tatay niya. Ikaw na rin pasabot. Nagkasabot dito pa din. Oh, sige, ako na balik pasabot mga anak. Pasabtay yun, Pader nga. Di yun maapektuhan ng ihang kuan. Ihang kasing-kasing Oh, nga. sige, ako'y bahala mga Sige, anak. Pader. Dire lang may magbuhati mo, Pader. Oh, sige. Sige. Ako Pader. nang aton si amigo. Sige, Pader. Wala, Pader. Kuya. Magbuhati lang si Pader dire. Oo, sige. Okay. Ako sa resulta anak mo. May lang mapasabot niya kayo. May lagi na mo kirig niya. Amigong Lucio, mayong adlaw. Oy, pader! Magana ako! Okay! Ano, pader! Niali ko mayo kay amigo Lucio na agud ka diri permente si Mohang Kuan, no? Marali, pader! Ang garden ba? Exercise sa mga was, pader! Mga tiguwang na tama lang na yatong ikabili ng mga bata.
Mo lagi mayo dali kong buhat na nya. Oh, Napoy sulti tani mo amigong Lucio. oh, Father. Mayong balita ni. Oh, Pero ayaw lang ka kon, ayaw lang ka kurat ba. usa man na, Father. Ug pananglitan amigo, ug makadaog ka og 50 milyones sa loto. Sabi ka ba yun eh? Unsa imong buhaton amigo? Oh, bada na ko, Father. Kung 50 milyones na. Sabi ka ba amigo? yun eh? Kung pananglitan mga lipader og mapalad, ihatag na sa Ginoo na ko. Magdunga na, Father. Huh? Oh! Oy, Father! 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 Nausap ni. Father! Tay, nausap ni Padre tay. Lako lagi sila no. Gainan ko niya na. Nakadaw ko grupo 50 milyon eh. So karon, Gataki siya. gataki. Tay, Okay nga magtunga kami. no matay nga. Nakadaog yung ka 50 milyones tayo nakadaog. No, nakadaog ka. Uy. Tay, tay. Wana. Noy, patay na tatay. Kita na lang magtunga anis 15 million tay. Kita na lang magtunga. Noy. Nakabok na nga matay. Solo na nato ang 50 million. Okay guys. Ano? Daghang salamat sa tanang nagsuporta sa moang YouTube channel. Nya pasensya na nga dugay mi naka-upload kay busy kayo dire sa moang lungsod nya uwan po si kuan. So natay bag-ong aktor guys no, ang atong father. Bag-ong recruit na to si Tagong pasans pa. ikaw father, pasig na kayo shout out. Shout out ko sa mga tanang pusans sa tibok pusans nga member long live. Okay. Ikaw Ayaw kog subscribe, share and subscribe. Bye. Okay, shout out ko no. Di lang ta palabi kay napitaghan Galo Brothers TV. Salamat sa support po sa mga channel. Sharon Montoyan, boss na nga maldito, og ni Marque Anthony Fernandez. Shout out ko nimo. Marto, dan salamat panihog sa share, like og subscribe. Thank you. YouTube channel. Nya palihog ko kuan, subscribe no. Palihog ko sa subscribe sa moang YouTube channel niya sa tanang Bohol Vloggers Look no, especially sa atong t-shirt no, si Paul Casilak official no. Nya daghang kay salamat unya, siyempre nami cameraman ay pakita na to no. Cameraman si Mangoy. Okay, daghang kay salamat nya sa sunod na punong kita guys. Paalam sa atin lahat.